Okay, ang atong sundol karong mga gala sa kalalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Julius. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga igsoon, mga kaigalaan, mga kasama. Ang atong sender si Julius. Kini ako problema bahin na sa babae nga akong gipaangkan. Nagkabuwag mo gud mi ng babayhana tungod sa iyang batasan. Pero aron inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Tinuod ka, Julius? Kung sugton ta ka, di ka magmahay. Naibaw baya ka kung pansa ko. GRO lakos o sa kapar. Ang ganun rin na ako sa bar magtrabaho. Wala labag yo'y katungod ang tao sa pag-usab. Sabi mo day, kung sugton ko na mo, paandamon to ka sa trabaho. Huwag ako na ibahala sa atong pagpuyo. Pakas lang daw day. Sure ka? Huwag ko magkomedya, Sanet. Huwag ko magkomedya. Will you marry me? Wa pa ganit ta magkauyab, bagminyo na ta. Nanguyab pa ganit ka, nya wa pa ta kasubta. Sorry, advance lang kayo ko. Sugton ta ka, aron may katarungan kang makipagkasal na ako. Oo, di ay, no? Sige. Gisugot na ko na mo. Nanguyab na di ka. Uwa pa di. Sige di. Kining, Dyson eh. Julius, gisugutan na ka. Pagkakonsulti. Wa pa di ay. Dali asad, uy, kay ganihan akong kaihiun. Sige. Pangiyo na dito. To be continued lang to. Pagkakitot. Karoin, kay gisugutan naman ka. Unsa may plano ni mo, Jul? Kining day, sa kataas ng sa atong relasyon, maminlatas na nga to sa 30 minutos o 10 segundos. Nakahukom na to. Unsay nahukman ni mo, Jul? Kining day, will you marry me? Yes, I do. Unya, madawat rin ni mo nga naamang ko'y pas. Okay lang. Wa masad ko'y future. Ay, mo na pas mo taani. Nagminyog yun mi Sanet, nakabatod yun may anak sa kabuok. Unya sa mong panagpuyo, ikawas ng tinuod niyang batasan. Di ba pa ka naglaag-laag? Alas 5 man ang imong buhis trabaho, di ba? Unsa na ko nung orasa, oh? Nag-overtime, masad mo? Time pa day. Rak. Diretso. Subag ka akong pangutanan, leche! Kung saan man ako pagtubag, nang rak mga kadayon. Patubag ka na ako. Tubag, diha! Lupad ding martilyos imong agtang o animala ka. Kung nadugay ko kay una, naay may overtime man. Karaan! Ikaduha, traffic kaayo. Karaan kihapon! Ikatulo, naglakaw ako. Kana, bag-o na, kay libog kayo. Mingon ka nga traffic kaayo, unya galakaw ra di ay ka. Usa ba naka-traffic? Ang sakyanan o ang mga tao nga naglakaw sa sama nimo? Mo'y naka-traffic, ha? Tubag! Nagkagrabe naman ang batasan ng babihana. Marang nalimot na siya og diin sa gikan, da. Grabe. Adugay lang tag-uli. Yaw-yaw na yun. Masayo tag-uli. Yaw-yaw yapon. Kaya wak ko ko trabaho. Pasangil lang og trabaho. Mas kang libog ka ng babihana eh. Pida. Nanay! Crystal anak. Hoy, naunsa man hitsura ni mo ay nagkabulingit man na. Naunsa ka? Nanay, kapantay ka ng kanal diya sa gawas? Oo, nga naman. Ako, wa. Kabungot, bayan ni mo. Kaligo dito ka, kanimahok kang kanal. Natural raman, nanay. Usa natural. Natural nga manimaw kong kanal. Ang manimaw kong imburnal. Hilo. Kaligo dito. Liwat ko kasi mong amahanda. Danghag. Dala pa man. Malayo na ako diri. Apil-apil lang diri mo. Sumilabot ko nyo diha, oy. Tao na diha. Di ka ngayon bablaka kulo taon kang misis. Eh naman sa tayo mga shade na sa Eyeball Optical Clinic ni Parjul Merdixi. Mga isulob ni mo. Bitaw. Pag-pizza sila sa kuhan. Basta. Ano, hindi the best. Di na naman itabo, pre. Di na sa kakulatan ako.
Di na tinuod ka kulataon na pre. Musukol kasi mo sawa, ha? Di sa di ka sukol sa mo sa pre. Mao na diha. Sukle. Mao na pirmi ka kulataon, di man ka musukol. Kaya to. Pero karon, di na siya magkahimo na diri na ko. Mao ba? Kana mo isog. Pre kanon dili man mahimo dili naman kahimo mo usawa nimo. Kung di naman Kung isog na ka pre. kakak. Dili na siya magkahimo at pagkulata ra ko, pre. Kay milayas ako sa amo. Nagpugong dito ko sa ako asawa. Kay bisag layo ra kaayo ko, isingit yun ko apel nga ako nga. Hantod, nga ni kausahan na, wa nagkil ko kapugong. Nanay, naami assignment. Tabangit ko, nanay, bi. Sa may assignment ninyo. Dani kapuok. Ang usa, pabuhaton mi balak. Na, digitang ko kamuan ng balak-balak, uy. Si tatay ka, nay. Samot. Sa ginakamahuan atong amahan mo. Pamambay, ra ginakamahuan adto. Grabe! Oh, naa ka na di ay diha? Nanadi si tatay. Ano ba ayong imo da sanit? Imo ko gidaot at tubangan sa tuwa anak? Ay, pagkilas-silas di Julius, uy. Silas. Kung ikaw, di ka kamaw. Ayaw pag namungugla yung tao, uy. Kay kamao day kuno ka mo balak. Nga ano ko daw ni Sige, tatay. Tuloy ko, tatay. Ah, sige, tabagin ang anak mo, tudloy siya. May magkakamubalak. Sige dayon. Sige, dayon, tatay. Ay, ko na ni ay. Harisal, hatungtong habato, haulanan, hainitan, hadilig yun halantan, Nga naman. ay semento man. Oh, Sakit na, uy! ayaw to Sama! tinanggaw ang atong anak. Kung gula ka. Sakit ang pita. Sukol ka? Sukol ka ba? Hingon di ko musukol ka! Nasuko ka? Hingon nasukol na ko! Oh! Ayaw Ay! ko, nanay. Masag di ikaw, Cristel? Ah. Ha? Bulay o kinitawhana? Ikaw, tatay. What is vowel? Ako na sad? Oh. Wala lang yung laing bright din his ato. Ako na lang. Papuspos ka kusap ni Caldero, Julius? Bahak, biani. Uy! Tubagan na, tatay. Okay. A simple question need a simple answer. What is vowel? Vowel is a speech sound that is produced by comparatively open configuration of the vocal tract with vibration of the vocal cords but without audible friction and is a unit of sound system of a language that forms the nucleus of a skytable. Ha? Yamat in English da. Buwa pa ko man, ha? Ayaw, samok-samok na. Ay, inahak ay. Vowels are special sounds that are heard in bedroom at night. Ay, saan binuang nga, Julius? Ay, nga gidam ko ni mo din hi. Gusto ko magsulti ta. Sulti? Kasi mo ito pa ng sultihan? Importante ba na? Importante kayo ni. Ay, sulti na. So, pa may gipaabot ni mo? Gusto kong maklaro na to ni. Ano ba gusto ni mong klaruhon? Kini ato pagpuyo. Ay, kaya nga no. Nagtuon kang wa ni klaro? Nagpuyo-puyo lang ta? Tinalik nalimot ang kasado ta. Oh, kana maunay gusto kong maklaro. Kay kining pamilya ha, wa ko kasabot kung ako ba'y padre di pamilya. Oh, Dapat unta, ang akong tingog din ang masunod. Dapat unta, respetuhan ko sa mga tao rin Pero ambot og unsang pagkaunsaa, nga mura naman hinoon kog tiking kwanggol ani. Yanu-yanuhon lang kasaba, yanu-yanuhon tagdukol, yanu-yanuhon tagpuspos og kaldero. Mayo ba na? Napuno na ko. Di na yung husto Dili na ni husto. Ako mao'y amahan. Ako mo'y haligi sa panimalay. Ako ang padre di pamilya. Pero nga man taon, nga nung ingon anaon man ko, dili na makatawhanon, dili na makiangayon, dili na makadiyos. Kadungog ka? Busta karon. Pasaylo ako nga muhatag na ko sa akong desisyon. Magbuwag ta. Nakadungog ka? Magbuwag ta!
maantos ang bati si mong batasan. Wa kay respeto na ako. Imom ta kong bana. Busa mas may pagbuwag na lita. Ay hilak-hilak ya. Kay bisa kung saan pa na hilakan o sa pa imong buhaton, di na kumada pa na imong hilak-hilak. Buwag ka. Ano ka rin pa magkabisulti, ana? Nga dugay na ko nagpaabot ka masulti ka, ana? Dugaya sa di mo ni sulti, oy. Ang singan. Huwag ka ba mahibaw nga hagpera kung gusto makigbuwag ni mo? Pero gipaabot ako nga ikaw ang muhagad. Dugayan mo ni sulti. Musugot ka? Ano kung dili? Sige, magbuwag ka. Pero kinahanglan nga iagit aning palaod para sa imong obligasyon sa bata. Kinahanglan maghatagan ka matagbuwan og 5,000 para sa tong anak. Dili nang kinahanglan. Kung muhatag pa kong sustinto para sa bata. 5,000 matang buwan. Aprobahan ko na. O niya, sa pamay gipaabot mo, layas na. Layas na din, he. Wa na may magkinahanglan ni mo, layas. Uy, pakanas sa taong ko eh. Oh. Ang sakit ka. Kuya, palang rodahan. Nga, maglakaw ngay kaon. Yabag. Ha? Pagkakidort ni mo, Julius. Wala ko yung nakapugong pa sa akong desisyon. Nakahukom na yung ko nga magkibuwag sa kwasawa. Kaya din man ginako, kaon ba yung batasan? Pwerte na mo yung batia. Mga nga niya na adlaw, nang hipos na ko sa ako mga butang. Tatay, mabiyan na yun ka din sa ato, tatay. Oo, nak. Pero ay lang kabala ka. Magpadayon pa kaghihapos sa imong pag-eskwela. Ako nang isalig ni mo nga kanang ayaw ka bala kay ipasalig ni ko nimo nga magpadadaanan ko kwarta para nimo. Magsustinto ko para nimo. Dili ta kapasagdanak. Ako nang isaad nimo. Pwerte na kong paningkamot na makahatag lang yun ko sustinto sa akong anak. Hangtod na bidak ko ng akong anak og nag-edad na nig 18. Tay? O, inas nanay nimo ha. Nga last ko na yung hatag na mong sustinto kay 18 na guga. Nga, tanawa. Ha? Ang ekspresyon sa naong sa imong inahan, ha? Tanawag yung naong unya sultihe ko. O, tay? Pero gusto na ko na, kung ganahan ka, ari ka din ako. Hindi lang ko, tay, uy. Dili na ako biyaan si nanay. Pero saruyon talang gihapon ka din, he. Oh, bahala ka. Basta kay mauna to, ha? Ignacia, last ko nang hatag ng mong sustinto kay dako na ka. 18 anyos na ka. Pero sekreto lag-arin ako, ha? Kung naa kay kinahanglan. Huwag ayaw kalimot, ha? Tanawag yun ang ekspresyon sa naong ni nanay ni mo. O, tay? Unsa kuno, Cristel? Ingon si tatay, nay. Last ako nuno niyang hatag kay 18 naman kuno ko. Unya, tanawon kuno na ako ang expression si Murnaw. Ah, di ay. Ha? Ignacia nga maoni akong ekspresyon. Ha? O niya, isulti sa din niya, ha? Isulti good niya. Unsa? O na ekspresyon sa mong inahan? Nagkatawa nga namikat? Mauna, unya ingon si nanay tay nga salamat kuno sa imong sustento nako. Nabisan dili ikaw mo itinuod na akong amahan. Sa? Bungot sa ilong! Unya, tanawon sad kuno nako ang expression sa imong naong. Iyang ipasabot? Nga dili ako ang tinuod ni mong amahan? Muna iya sulti. Mo day nga layo ra kay tagnawong tay no. Guwapa ko, unya ikaw. No comment. Inahak. Unya mituo ka sa mong inahan, ha? Nga dili ako ang tinuod ni mong amahan. Mituo ka ba? Ombot lang, noy. Kakita! Mauni akong problema ron. Kay murag mituro ba niya nga akong anak? Kay wa na mo tahod na akong tatay. Nagmanoy na lang god. Magkakiha ba ko, ani? O sa may kong buhaton nga mabalik ang pag-ila sa akong anak nako. Halihog to pagkitaon ko ninyo. O sa man kong kamumoy pasultihon, Julius. Kitog si Julius Mondragon. Julius, ang iyang problema. Hala, kitog gipalayas siya sa iyang asawa, no? Oh, gipalayas taon siya. Mao manon. Sa problema niya nga naman. Bam, Ay. unsay problema din niya, Bam? Ha? Actually, nilayas yun siya kay kanang ang maldita kayo asawa. Kanuno na isang kaldero. di ay. Nagdaklon siya kaldero. Daw ko na di siya. ba?
Karon sa nagida nagdisutso yang bata, di na siya mosustinto. Aha. Naging na Kay yung dako bata na nga. kuno. O tanawang expression si mong mama ha. Ingon na yung bata nga. Perti makatawang mama, o salamat ko no kay dili ko no siya tinuod mo'y amahan. Ha? Ambot na ka, no? Kung tinuod pa ang... O dili ko no siya mo tinuod nga. Man yung mararaba ko no tinituo ang bata. Kaya ingon mag-adto na ko manoy. Paita. Kamo. Pwede mo kuno siya mukiha. Kung tinuod man nga dili, kung dili siya tinuod mo'y amahan. Pwede mo kuno siya mukiha. Nga karoon na siya na ibang 18 anyos ang ilang anak. Sayon na na. Sa manigi ang asawa, no? Maldita. Maldita. Ikaw. Makakiha ba ko taon nga ini? Ha? Babalik Oo. taon ang pagila kong anak. Lisod din ana. Oy, di mo. Lisod, oy. Naunsa Dili, sa og bihana kanang- taon. Dili. Tingali bayag kay nagpasuya lang niyang asawa pa. Kaya nagpasuya lang ang iyang bana nga. Ina nga, salamat sa pagsistento nga dili ikay tinud nga amahan. Ina na balang ba? Dili Kaya ba ligo ko- lang Nya ko kuha na- ra ba ni siya Ate Pres, in fairness sa mga GRO do kanang sa bar ni siya trabaho. GRO ni? Oh, murag ginaana Ate Pres kay barman siya trabaho niya pero may robotan kay hanto nagkamaldita ni Uwa gawas. na gyud ang batasan. Oh, unya mahal tong gaduda sa si Julius nga di ni mo anak gaduda sa siya nga. Sayo naman ate Fred Guliat, kung gusto siya ipa-DNA, ako ba nagbayan? Dako nagbayad ba kamusta mag-DNA? O naman ang tingalan ng buktong paangkin, tinuod ba niya dili anak? O tinuod. O kana, Oo. diin iyang gastuhan. Gusto na lang Gustuhan ni na Julius. niya. Total, na kay tinigom sa imong trabaho taon. Dili ba Aron, mag-match ba ang ilang dugo? O oo, ilang kuan? aron ilang dili na, type? aron makatuog siyang maghayang, o di na siya maglisod doktor siyang pagkaon tungkol siyang gihambin nga problema, no? Oo. Ug mugasto siya na, ug mahibawan nga dili, tinuod niya anak kanimang bata, nga nag-edad nagdisuan, si 8 anyos, una pa siya masayod, Oo. ana na si mulihog kag ikaduha, mukihan na ba siya unsa, at least ana siya kamutuoran. Mao na siya. Mauna. Oo. Kinahanglan. Kinahanglan gud. Maura gid makasulban kay kita di man ta makaingon kay ang tinuod bisan pa gani tingali ang inahan di ka siguro no. Tinuod oy. Tinuod. Murag, og dili niya tinuod, That's it. og dili niya tinuod nga anak ang bata, mahuog sa Salvador del Mundo, mabalitawang. Oo. Oh, tinuod na Salvador del Mundo. Unya ang balikan di tinuod makauwa man sad nga. Oh, lain kay, eh. Tinuod yang gipangko nimo nya. Pero- nagasto pa ang kwarta para Pero- pagpadako ana ba. Pero buto no naon, ang iyang nabuhat, og dilim galit tinuod niya nga anak, kasi siya mo'y nagsustinto, siya nagpadako, siya mo'y nag-amuma, aw, para nako, mas maayo yung ibuhat, kaysa gibuhat siyang asawa nga namakak. Para nato unya Oo. ang ilang mga problema mao man na nga kisag anak, kisag yun ang anak. O mo day ato nga mas maing DNA kay Oh, padin may gyud Aron maklaro, no? Ay, iduol na lang abogado, dog, Julius. Oo. Dool na lang kay damo kay Tinugod pangutana ba yun? nga pwede ba nako ikiha nga mabalik taon ang pagtaon sa kong anak taon ako. mauna. O purtim gyud giangkon gyud niya nga anak gyud taon niyang Yeah. bata Ate Pres. Disad good panalitan, pananglitan dili niya anak. Luoy kay siya oy naggasto sa panahon, kwarta, nag-amuman siya sa gamay pa niya dili di anak gitunto. Ang pagtunto lang sa iyang asawa niya kung dili man tinuod nga anak niya, unay nakapait, no? Ang mga bukol Diyos kaldero, Ate Pres, Oo kanong sa na. baklog kaldero. Ngano ba sa ha? Ang balan ka. Panyawan, limit oil. Manang mas may good. O, dangog sa abogado lang. Oh, Ate DNA Pres, good. Oo, yes. Aron Oo, magklaro good. O, ni kuman mo tanap sa abogado para sa mga legal matters, Oo, no? hindi ko mag-DNA. Pero kung magkuhan nga, iyang anak, ini kuhan sa DNA, na ang result sa DNA niya, iyag yung anak, match sila, wala na yung problema. Oh, may bawo ng anak, naana sa Oo, anak na. kung sa iyang Oo, buhat, anak kung na sa iyang ka. desisyon, no? Anak na ka. Oh, kaya ang bata mangita mo yung nagamahan, total Mauna. to, mas tarong man yung gibuhat kay sa asawa nga hingulat ta, nga kanang Kaya nga sa wahag, way ayo ni. Oo. May sige nagpamunog, anak bitaw, way ayo. May yung magbuwag mo, uy, kay, ba't ikayo, matiguang mo, ina, nagdaog-dugon ka lang niya, hindi katiguang na nimo. Oh, pero kung ari ka dire sa kanang ato mga kaparian at Pres, dili bigyan ta pabawagon kay cross ko noon is kinabuhi. Kunya, Mas bisa aron ka, gyud ko ng mabulog ka cross. na, dito ka pabuwagon. Paita sa daan na, uy. Nak, may radyo, nabayot ko. Salamat mo pa nagat yata sa naman doon. Kura ko ang paso, dihon.